Maayong adlaw kaninyo yung tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kining akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag o kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Christopher, 37 anyos. Ulitaw, huwag niya magpuyo sa Binuangan, Maco, Davao de Oro, Province. Punto medical kining akong suliran. Kawahin kini sa akong mga gipamati sa lawas. Murag may musapo manggod sa akong nahuna, nga dili na ako masabtan. Aron ninyo yung masabtan, sugdon ko sa bata pa ko, dihang 10 anyos pa lang ko. Kami kuyog ko sa akong mama nga nang laba. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, duwa ko ma. Ah, pero di magpalayo ha, Christopher. Di magiat. Kay matagbaw na ako pangita ni mo. Malangan niyo ako ini akong gibuhat dinis bomba. Daghan para ba akong labanan. O ma! Yeah! Hoy! Karang pagani ko nagsulti nga di magkiat. Nagkiat naman dayon. Psst! Hi, Christopher! Dili magpalayo! Christopher! Daghan duwaan din eh. Daghan kapit-kapitan. Oh, kanan nagpapaga kahoy sa atop. Nimpayag-payag. Maabot man ang ako kung ako ng ambakan. So, ayan ako. Oops! Up! Ah! Naabot yun ako. Huwag! Nagkumpayag ko nining kahoy dapit sa atop aning payag. Oh. Ay! Ay! Strike, Christopher! Anong kumpapit ka pa sa mga atop sa payag? Kaya ata, ginong baba ako, ay! Gapok man nining kawing akong kapitan. Ma! Tapa, ma! Ma! Ah! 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 Kansakit ako! Ginoko! Christopher! Nakita ka na ko na parok ang imong usa ba to? Bigo na may aming imong ube! Tanaw na to! Ginoko! May samad yun ang imong uhog! Nagdugo! Sus, kakiat yun mo bata ka! Ay, ginuot ni mo na ako! Sakit ako sa mga! Tana sa sentro! Matambal na tanang samad ni mo! Sus, ay! Ay, digi ko kauman na sa ako labunan ran! Ganong may bindahi ang uwan ng Cruz Persanta? Ay, sa kakiat, sa imong anak, mo na resulta. Uy, inaon sa madali niyang uwan. Yay! Ay, sakit pa! Eh, pastilan. Huwag din niyong mabantayin ng bata, aday. Sus, doon, kung magagad ko sa liho ka ng bata, ah, huwag ko'y trabaho mahimo. Muna ang laba lagi gani ko dito ganinas bomba, nunya ka na siya, nagduwa-duwa raman unta na siya dito. Nunya, huwag ko kabantay. Nikapiyot man des gabo ka ang kahoy sa paigpayag. Maong pagkabali, aw, nahagbong sa siya. Nunya, naparok ang iyang uo sa bato mo nang samad na. Hey, delikado raman ang uo, da. Kay, mahan siya day ko pa. Sige, sige, dak pa ko ninyo. Ah, hindi mo kanakot na ako. Ano kayo? Hala! Hala! Nasaan masad ka? Kaya sa katumba lang, hindi ka nandagan. Huwag na mo lang sa ha? Huwag na mo lang niya. Kinuko, naglaway o nagbuwa-buwa mo na iyang baba. Ganon ka na! Christopher! Pila katuig ang milabay gikan sa pagkaitabo nga naparo ka nga kong uo sa bato. Nihang nagduha-duha na sab ko, gawa sa akong bahay. Kalit ako natumba. Og naglaway ko noong akong baba, og nagbuwa-buwa. Gida ko sa kumama sa mananambal, pero huwag ko mauli eh. Nagsige na tukar matagbuwan. Usahay gani, katulong mo tukar sa usakabuwan. Maong agipatsikap ko sa kumama sa Davao Regional Hospital sa Pagom. Og girisitahan ko sa doktor og pinobarbital 30 mg. Ingon ang doktor nga may sakit ko no kung epilepsy. Sukad pag inom na ko, kausa sa usakabuwan na lang mo tukar ang akong sakit. Hangtod nga nagedad na ko og 20 anyos, hangtod nag 30 anyos, nibalik ko sa doktor sa maong hospital. Ugo niya.
magsige pa maghapon og tukar nga akong sakit, Dok. Bisa nagtumaran ko sa tambal nga imong grisita. Nagkadako nako, nibalik pa maghapon. Nagsige maghapon og sugmat, Dok. Kay dako ka naman. Dili na kasuga kod ang milligram sa tambal nga akong grisita nimo kani adto. Maong i-increase na itong milligram sa imong maintenance na tambal is 60 milligrams na ito. Ha? Chris, kumusta naman ang imong gipamati, ha? Wala ba magsigig tukar ang imong sakit? Eh, itukar masap ka ganina, ma. Maong naluya na sab ko. Kaya maluya mo kung matakuman o tukar sa akong gibati. Kaluoy ko nabayaan ni kahimtangan ni mo doon, Chris, oy. Nidako na lang ka nga nag-antos anang sakit, ha? Mubalik ko sa doktor, ma. Basin pwede pang patasan na miligram nining akong tambal. Aron di nagkikusugmatan sa akong gibati. Kaya gusto na ito akong matrabaho aron may income ko para sa akong maintenance. Chris! Uy, Chris, kumusta? Ani, ah, buang yapon. Buang, boy! Buang ka pa! Hindi yung taga katarong istorya ako. Di mo higyan? Dito ko sa konduktor. Nagpailis ko sa kong tambal. Aw, kuan kini nangayo og resita ba para patasa ng miligram sa kong tambal. Di 90 milligrams na. Ya, pero mahala eh. Usa ka libo, ma'am, ang butilya nga may usa ka gatos ka tablitas. Ya, duha ka butilya ang resitas, doktor. Ay, asam ko palit nga pamukoy trabaho. Abtog man sakit center, pre. Manghatag mo kuno sila og libreng tambal. Masin dayo, narito yung tambal. Mo ba? Sige. Suway na ako ganto. Nduta ka no, libre naman di eh. Nya, pag-inom sa bug herbal, pre. Aro manambo ka ba? Mo oh, daot ka o. Unsa ang sige man kung tukaran sa akong sakit gud, pre? Mana lang isu tiro, pre. Hauli alay ka. Ugan na ni kaon sa mong herbal nga. Ko ba? Food supplement ba? Yam manambo ka na. Maayo unta, pre. Eh. Pasalamatan na gid ka, pre, kung matinod ang imong gisulti nga mugana nga akong kaon ug manambok nako. Gusto ang tambag sa akong amigo. Nalibre ang akong maintenance sa malasakit. Ug nigana ang akong kaon sa pagtuman nako sa food supplement. Nanambok ko. Ug namasahero nako og motor. Apan pag-abot sa pandemya, gipaundang ko sa akong mama o pamasahero. Ug daghan kay kong gihuna-huna tungod sa mga panghitabo nato karon. Maumitukar na sa bangak kong sakit. Gusto unta nako nga dili na motumar o magkinabuhi na kong normal. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa maghinungdan nining akong epilepsy? Kadto ba ning naparok ug nasama lang akong uos sa bato dihang 10 anyos pa ko? Ikaduhang pangutana. Nganong motukar pa man ang akong sakit? Bisan kung wa ko'y palta sa pagtumar sa akong maintenance na tambal. Di na ginahimawa din akong sakita. Ikatulong pangutana. Di-increase naman unta ang miligram sa akong tambal pero mura maghihapon. Kung ko sa akong sakit, may lain pa bang tambal alang nako, Dok? Kanang dili na ginmusugmat ang akong sakit? Ikaapat o katapusan. Gipa i-engine ako sa akong iksuon. Mahal ba ang bayad na mo adto? Pero kanong may resulta? Gawa sa EEG, unsa pa man nga lab test na nga mong buhaton aron may makita na may resulta nining akong sakit o mawa na nining akong epilepsy. CT scan ka, ha? Maayo ka na? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Christopher. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako magiguban kaninyo karong adlaw. Ako si Dr. Rino Obra with my partner Atty. Limbathan, mutambag kami sa mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, problema sa mga inadling drugas o mga legal ng mga problema. Kay si Atty. Limbathan, attorney, lawyer, ako medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email
email suliran_612@yahoo.com or katong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or dere sa mong buhatan sa third floor UCR Martinez Building Usmina Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga don't be afraid to lose people who are not grateful to have you. Inoda ako, ako Dr. Rene Obra, akong kinaya smiling murag politiko. Wagi ko'y maingon yun nga. Kana bitong suod yung kayo? O, may guta, pero di. Yung gudi yung suod kayo. Kay the most likely person nga imong ikalalis, kana pirmin mong kuyog. O nga, kay mga tao nga dili yung ka-comfortable. Namo kay mga tao nga bisag, 1 minute na adol ni mo. Mura na kusa na kadlaw. At ay, maingon ka, kaya ba sila niya mula ka? Uy, di ko comfortable na ani siya. Pero, nasa mga tao nga bisag, the whole day mo mag-uban, happy lang kaya ka. Comfortable ka. No? So, ayaw pa na gana. Mawa na siya ni mo. Adagan, there are billions of people in this kalibutan. Oh, mga nga, ay, mga ka-deprint siya mo. Oh, sige, ka-deprint siya. Kita lang kaglaing uban-uban. Ayaw ipugos niya. Ah. Ayaw kadlok. Mawa na siya ni mo. Ah. You are not dependent to him or her. Sige lang, continue. Life must go on. Ang atong magtatampo karong adlaw, si Christopher, 37 years old, iya kining padala sa atong Facebook account, kining akong suluran official writer's page, punto medical. Si Christopher, taga Binuangan, Mako, Davao, de Oro Province. Binuangan, Mako, Davao, de Oro Province. Ako'y kaila da sa Davao. Rose and Bob Trinidad with Inday Coronel. Mayang pagpaminaw niyo diha. Ako din tukayo, si Rene Obra, diya sa Aurora, sa Muangga del Sur, diya sa Mindanao. Dr. Boy Duhali, ugang yung misis, diya sa Davao. Mayang pagkukuyo, daghan kayo kailas Davao. Malimot na ko kasi mga nga. Usman, sa nabati na ito gina sa drama, ang problema ni Christopher, nga taga Binuangan, Mako, Davao de Oro Province. Ha? Kusog din ito no? I don't have an idea asa din dapit sa Davao. Pero anyway, thank you very much sa mga taga Mako, Davao de Oro Province. Unang pangutana ni Christopher, unsa man gyuday hinungdan aning akong epilepsy? Kadto bang naparukog nasama ng akong ulo sa bato dihang 10 years old pa ko? Possibly. Usal po to, no? Pero daghan pang mga hinungdan nga nung epilepsy na kay epilepsy, no? Kanimang kong epilepsy, usa na siya ka neurological problems. Dili na siya mental illness, ha? Kasi magtuomog mental illness. Although natay gitawag na itong epileptogenic personality. Pero dili ni per se mental illness. Although, ang kanang mga taong na epilepsy, mo develop siya depression and anxiety because bisa kinsa, kung naka epilepsy, hindi ko kamaliap, mahappy. So, that is a form of psychiatric problem. But epilepsy per se is not a mental illness. Ang degree sa cognition, sa intellectual problem, related ni siya kung gamay pa ba ka ng sugod, pirmi ba kang atakehon, tunic-lunic convulsion, o niya naabay simbako brain lesion, o niya wapoy tambal-tambal. So, daghang mga causes aning epilepsy, crash. Usan na niya ka ng stroke, ha? Naabay kay brain tumor, simbako. Ha? Severe head injury. So, mauna niya mo. Kinapantog mga kakantong 10 years pa ka. 37 nakakaroon. Ay doon na to kung ikaw kusog mo inom og mga alcoholic o nag-drugs ba ka, ha? Nga to sa mga tao nga nag-drugs or kusog mo inom mga alcoholic drinks, slow ang inyong resistance and tolerance nga ma-develop mo og seizure problem. Ya, nabay ongoing infections, encephalitis or meningitis, no? Nga to sa mga tao nga na. Or lack of oxygen during birth. Usan gyud is pinaka-common, no? Nang traumatic delivery or prolonged labor, no? Lack of oxygen during birth. Og to some people, kinimpirming na stress, this can cause worry and fear, mga trigger ni siya epileptic attack. Please do not expose yourself to moving lights, dancing light. Ayaw ta mo pag-disco-disco na, kaya na yung mga history of epilepsy, kaya mga trigger ni siya og attack. Ha? Ikanong pangutana, nga nung mutukar pa man ang akong sakit, bisan kung wala na ko'y palta sa pagtumal sa akong maintenance nga tambal, kining phenobarbital, 90 mg. Dili na yun, di ay ni mawala akong sakit. Ikasubo na kong ingon, Chris, nga ang sakit nga epilepsy is walay tambal. Ha? Walay tambal nga, makaayo. Treatment doesn't always mean cure. Pariyan sa among mga problema sa mga schizophrenic patient, treatment doesn't always mean cure. It could be a way to improve the functionality of the patient, of the person. So, ayaw na pagkasubok, kadismaya, mayingon Dr. Obra, way tambal ng epilepsy. So, unsaon naman lang yun eh. Na ay tambal nga magka-minimize sa frequency sa imong pag-attack. No? So, balik ko na ko, walay tambal that can cure, pero na ay daghang tambal
nga maka-minimize, makapugong sa permanentihon sa imong pag-atake aning I do not know kung grand mal type of epilepsy ni tonic-clonic convulsion. Pero na kay pwedeng himuon, na? Na to avoid nga maka-trigger aning epilepsy. Unsa may mga pagkaon nga imong likayan nga dili ka pirming atakehon aning imong epilepsy. Kining naay mga caffeine nga mga pagkaon. Unsa may naay caffeine? Kining tea, coffee, chocolate, kanang taas ng tamis, mga sweet, sugar, ha? Soft drinks, nasa na yung caffeine. Or exist nga na asin, ha? Magtuwa mo diha, o magkuhan mo dag sudan, ayaw, daghanag asin, o kanang mga spicy ng mga pagkaon, ha? Yung mga puti, nga flour, harina, ha? O sa, mo nalilikaya ni mo. So, avoid, balikon ako, high sugar nga pagkaon, processed food, example, kanang cookies, o cakes, candy, white bread, mo na. So, kanang imong giniingon nga nagtumar kag pinobarbital, o sala na, o na, pa mga nadaghang mga lain pang mga tambal nga pwede nimong mapilian. Depende sa suggestion sa imong attending neurologist, no? Neurologist nga ang imong doktor nga duulo niya ni Christopher, no? Diya sa Binuangan, Maco, Davao de Oro Province, ha? I do not know kung naaba mo'y neurologist diya sa iyong lungsod, no? Sa Maco. Ikatulong nga pangutan na, gi-increase naman unta ang milligram sa akong tambal, pero mao ra lagi gihapon, Dok. Tukaran gihapon ko sa akong sakit. May lain pa bang tambal aning nako, Dok? Kanang di nagyod musugmat akong sakit. Ako nag-iingon, there is no treatment that can cure, but daghan mga tambal nga makaminimize sa attack. So avoid those foods nga akong ipanghinganlan. Na ay mga lain nga mga tambal na pwede ganit ka mo gamit o mga mood stabilizers, na? Sa ako mo resita mo kuhanin sa akong clinic ng mga pasinti nga naingan na yung problema, ha? With comorbid psychiatric problem together with epilepsy, yun yung mga mood stabilizers like lamotrigine, carbamazepin, or valproic acid, no? Kanang imong tambal nga phenobarbital, usa lang na, no? Napamantay pinituin, balikon ako, carbamazepine, or levetiracetam, ha? Daghan na kagpapamilian na maka-change sa imong mood or behavior. Of course, kinanglan ni close guidance sa imong neurologist diha sa Maco. Maco Davao. Nasa mga laing pamaagi ng mga surgical intervention, pero kinanglan na siya clinical judgment yod o neuro-stimulation. Na, yung gitawag ng neuro-stimulation na ang neurologist gudani mo mo perform, no? Maka-heighten na siya sa imong mood, no? Ate mga machine, ano, no? Musyari lang ko ninyo, 2019, na-appeal ko sa group of doctors nga ipadami o nag-attain may convention dito sa Lisbon, Portugal. Ha? Nakita dito na ko dito, ga, na machine nga can do this kind of thing. Ha? Itawag na ito, brain stimulation. Bago ni siyang mapamaagi, pero pwedeng mahala po sa machine by millions. So, tanaw lang ko, akong picturean, hindi ko kapalit. So, naana ni siya may unani. So, go and see a neurologist. Ikaw, pat nga pangutana. Di pa, i-i-gene ako sa akong iksoon. Mahal ba ba yad na mo anto. Pero nga nung wala pa man ga may resulta, gawa sa EEG, unsa pa man laboratory test ang among buhaton aron may makita naming resulta aning akong sakit, kung mawala na ning akong epilepsy. CT scan kaha, maayo kaha na? Yes, maayo. Daghang mga pamaagi sa pagdiagnose. Kini nga EEG or electroencephalogram, mo pinaka-common yun, no? Na yung mga electrodes nga ibutang sa bagol-bagol sa imong ulo nga mo measure sa activity sa imong brain kung abay abnormal brain conduction. Mga nga mo patol kung na yung mga abnormalidad ha, no? Sa brain conduction for reasons katong gipanghingan lang ako a while ago. So other laboratory or rather diagnostic procedure nga pagahimoon para ma-diagnose ning epilepsy, of course, there's a hospital setting history. Kaming mga doktor, good historian me. Na walay doktor nga dili maayo mga magkuha mga data sa pasyente kay wa nagoy maka supplement aning good history. Mutana kag unsa nagsugod, unsa mang klase ng attack, ha? Og we will do neurological examination sa mga cranial nerves, no? To suta kung naabay mga gross neurological deficit, no? The other diagnostic procedure, CT scan, ha? Dili simple ang pagdiagnosa niya, lisod ba yan yung pagdiagnosa, pero CT scan, or we can order blood test, CBC or blood chemistry. Unsa ba, nga naman, kay ako nang giingon, unsa sa mga hinungdan na niya, una kay infection, ha? Or naabakay abnormal niya nga, nagtubo ng napita, no? So, magnetic resonance imaging is one, ha? MRI, pwede siya na siya. Kining magnetic resonance imaging or MRI, musuta ni siya kung unsa mang kain o epilepsy nga naaka.
Okay? So ayaw lang kasubo kay naani siya tambal, although moingon ko nga di gyud ni siya completely makaayo, but hopefully dugay ang imong atake with the maintenance. Unya, please avoid driving deep sea or underwater diving without companion og mukatkat sa mga habo nga lugar kay we do not know kung kano sa ka atakihon, no? Da koy ako taong gipamalihog og katkat sa poste kay da koy gipa detuyo ko kay bawo nga epileptic dito siya giatake. Lagi na nada sa ospital may gani kay na libre, no? So di kita makasigurado kung kano sa atakihon, so managana lang ta. Okay, so inaot nga aduna sa kay nakutlong nga pagtulunan karong adlaw, Christopher, no? Dia sa Mako, Davao de Oro province. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Lynn Bathan. Moingon nga salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mong programa. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mga higala,